mga paborito. Hindi naman ito palit. Sana all. Guys, good morning. So today is May 27, then birthday ni Papa, no? Happy birthday pa. So karon day guys is magpalit ta kay mag-surprise ta ni Papa, no? Sag simple effort lang ba sa family, no? So karon is mga tao syudad magpayag og cake, buwak do, kaya pasayawan na ang mga gagaw. Then ako sa kato na kuyab karon, no? So hi vlog. So karon natin ko sa Fatima, no? Dari sa likod sa Jollibee. So dada alasan din, no? Diha na motor nila. Yung karon guys is si Sanli ako gihuwat asa kanita. So ako siya pangitaon karon. So ato siya pangitaon. So ato siya tuon sa Yalula. Musin na siya sa Yalula. Kaya mawa ko di masuod. So let's go guys. Ato siya pangitaon. A few inches later. Kita si Sanli dara siya ay. So magmasta. So nagdapa mi nga tog pansit ni. No, so pa mi mga kaligo kayo ni oras. So mali pa mi atod mi dere. Di bugnaw. Nabi bagong luto. Mali mi sod mi dere. So mlargo namin, no? Maghatod namin nga pansit dere. So nindot kay dere guys. Sanli. Para nindot kayo dere. Wow, nabasketballan. Sana all. Dere guys, na dere sila. So dere mga sila dere basketballan dere. Dinay kanan dere. Luto na. So nice ka dere. Sana all Sanli. Karon kay nangusi. So karon mga ta nami sa syudad kay mapat kami cake kay malangan nami. Sir nakana gamay jud sa kuya po. A few inches later. Hey guys, nanata sa Robinson, no? So amo na lagi kuha ang kasaba cake ko vlog, no. Nagdala-dala ko kay oras. O kato daw sa mapalit og cake sa Shuyi, Yusi, asa to? Nakalimot ko sa ngan usage. So, kuya, no? Salamin sa Robinson. So, karon magpay ko na rin daw kanto. So, gito ko palitan. Chupon cake dito, chupon cake. Basta, musod ko, makanumdum ra ko, ana. No? So, nga to ta. Sa ako siya bilin, kaya siya facial. So, nga to sa Robinson. So, dito sa Robinson. Nakalimot ko sa to ko paliton. Naman sa gawas. Then, chupon cake ra ko na. Inumdum mandar eh. Magpalit pa rin ko ice cream dahil o the ice cream. Ice cream din. Pag-cake na sa Robinson. Kapay din rin. Wala na dire ang bakery. Wala na bakery dire guys. So ice cream na nga. Pwede palitan dire. So ngita ta. So magpalit ang ice cream. Sampay tag ice cream makakabawan sa paliton, no? So damo kay ice cream there. Yung kinira man sa bayad. Hindi tatag dako. Dako na ice cream. Masa pwede paliton dire pa. Sagon sa na lang wad. So bali duha ta paliton duha. Okay ba ang pila? Puloan na to. So tara ato ice cream na to pagong kay di bawal mag video diri gud. A few inches later. Karon guys is napami sa Robinson nagpalit amig ice cream. So bagi kinamo na ang problema ron asa may mapalit og cake, no? So ngato daw siguro dapit suji amot nakalimot ko sa nga nato. Then mga to nami, di mapaprint pasad mi, no? So para makulit namin just day, no? So gisultian kami atong nagkaandit na ba kahit to na kuya po lingit na kay kainit.
So, you use day, the schedule usage. Nasa, nada diri, musod na ta kay para mapadog cake. Pila ni? 360. Ang kini? Savings na. Wala na mo dako na cake lang. Baka na. Nasuntak sa ako. Pwede ba na malagay nga no? Dili no? Oh, kilid. Sige. Kana lang ko sa. Kana ato takot for 90. So, isip kayo kung ano. Bayad pa. Meron nga akong bayad. So, sabi ko next. Tipid ko. Okay. Bayad. Nangis na gawas. Cute ya kuya. Salam niyo. Hold up. Hold up. Hold up. Hold up. Now, so nagpalit namin. Di ka mag-vlog now. So nagat sa cake, di mapaprint kami, no? So nami tara. So ga-vlog mi kay mag-birthday nami. Charot ako papa birthday. Be. Hi vlog. Shout out, shout out. Shout out ko ni Ate Jerry na mo ba no, so init. Tujuan nga nakawat og mangga gabi. No, so, mapaprinta, din na naman na cake, no? Perminti bilin na uyab, nagbantay. No, so, na naman na diya kasabag cake ice cream, no? So, magpalit na lang tagbuwa. So, barato lang magbuwa. Paano? Kung nga dito, palit po. Kamay naman dito. Pila ni? Manay. Wala ba ka na? Ah, siyempre. Pila ni? Di, magsulot ka lang. Sige, pre, kaligo. So, kaya, pila ni? Si, kan, bali, 50. Oh. Kaya na lang tagtangin tunok, kami na lang. So, soke na ko dire, soke. Soke ko dire. So, ulit na taro, no? So, let's go. Soon after. Kainit ako. O yan, nagkagamo na. So, okay na ka? Okay na ka? So, nga ito namin, no? Kainit, mapuprint kami. A few inches later. Hey guys, so nakakita namin printanan. Dami spot crib dapit. Wala. No, dira ko yab nagagamo siya din. Tagda, no? So, nanandiri sa shout out sa A. Garage, no? So, pwede mo siya nakapaprint diri. So, paprint na diri. Kung pwede. So, nata diri, no? So, available diri rin. Able ba? Okay ba ako kung pwede. Nata diri. Soon after. Guys, ganina kami. Mag-1 hour na may diri, no? So, may nagawa kami, no? Ganina kami diri. Mahilis ng ice cream. Mahilis ng ice cream na. Ano pala ito? Wala pa ka kuya, guys. Ako? Okay ba? Wala pa man ka na mo yun, no? Pagkata niya, no? So, wala may mga 11 din niya abutan eh. Love you guys. Update lang tanya. Guys po, Hawks kayo guys kay o sila nasulti na 1 hour din nga itong magwat, no? So, tana? So, mga ito namin.
Baboy kayo. Walay baboy. So, ano. Paano yung nasa lamang baboy guys? Yo! Wala ka tawalin yo, kung sumatak kita. Oh! Larok na ako. Kumano yung nasa lamang dari. Baboy. Nasa. Sige mas. Number 2. Ang buhat sa kulula diri na ano ang cake na to surprise ya unayon yung tayo sa no parang banner na to pag-ilis na Lagi sa me. mamaw si balagsip online paminaw tabangan ta Buwan na. Din mag-surprise namin. O niya na mo pag-una, Jin. Harap na kayo. You get the idea. Oo, anya na lang kay. Ipakuhan pa rin. Nena, dali, balik. Happy birthday to you. Birthday mo love, babe. Happy birthday, Fernando. Birthday, babe. Kiss ni babe. Kiss the baby. Oh, mga. Picture. Eh, stop. Nila, papas ako surprise. So, kana. Pa. Sa birthday. Unsa may mo masulti sa ako game mo na butter. Okay, Ray. Ari sa ako vlog kay makita tayo sa TV. Okay na lagi kay mas guwapo pa ulit ko na. So, si Dian, hold up Dian, anak. Hold up. Kapal. Padap nila nga. So, na birthday. Nabista. Minute. Birthday ka na daw. Go. Happy birthday. Go. Happy birthday, Dudo. Bro. Fernando, ayaw ng sig high blood kayo. Makapakot sa mukha na. Go. Happy birthday. Birthday do. Go. Okay, go. Happy birthday ah. 2, 3. Happy birthday, Ando. 3. Pag happy birthday.
birthday. Tamuon. Hey. Happy birthday, ay high blood yan. Happy birthday, Fernando. Birthday pa. Kagwapa sa kuya pa. Manay mong future magad pa. Putot lang. Rocker na pa si mama. Nasa happy birthday pa. I hope na di na kasi high blood kay mao pa kag samot. Ay si high blood pa. Then stay healthy. Then palayon sa imong mga plano. Then ako maniguro sa kong kinabuhi na di na kayo mapabigat. Mugwapo kong samot. Imong anak na pinakagwapo, pinakasipat, pinakakuan, wala man sumuiti diri. Happy birthday so much. I love you. Happy birthday kay Dodo. Pinsa ko karon. Lang sa imong tindira na pati ignaw. Happy birthday kay Dodo. Mamasya kaon. Asa ba? Katanaman. Man ako manghod karon. Naday siya regalo niya. Napo regalo mo na lang usa. Siya hatag mo scripted man eh. Oh. Ana ko regalo man, amo regalo. Happy birthday pa. I love you. Kiss tayo. I love you pa. Ano naman? Sige pa, i-apply mo regalo. Oh, Lakers! LeBron James! Lakers! Oh, ito nga ako, Lakers. Oh, Lakers. LeBron James. Ang usa. Ako daw, ang kana kayo kaya rin ang usa. Ako kay papongar, gumay? Happy birthday ka. Gumay pa dyan. Ako na lang, paigom na ako. Oh, ano ka mo regalo? Paigom kaya ito kita nagpila. 1,925? Grabe! Oh? Thank you pa, thank you. Thank you.